Ubay-ubay ka mga lugar sa Davao City ang nakasinati og street flooding kagahapon ug kagabi tungod sa siking ulan. Sa barangay Tibungko, lawom nga tubig baha ang nilunop sa kalsada. Dili lamang kini ang unang higayon nga nakasinati og pagbaha ang lugar, apan nahimo na kining problema sa mga motorista ug residente inig mobundak ang kusog nga ulan. Makita nga abot tuhod sa tawo ang tubig baha. Sa Damosa, Lanang, Davao City, kusog nga ulan ug lawom nga tubig baha ang nasinati sa lugar. Ingon ni sabang sitwasyon sa JP Laurel Avenue sa Bahada, Davao City kagabi. Sa SIR Phase 2 sa Sandawa, nang lutaw na sa tubig baha ang mga basura. Bisan ang Ruas Avenue, miawas ang dakong drainage tungod sa ulan. Hasta ang kalsada sa may Central Bank sa Crino Avenue, gibaha usab. Hinuon, pipila ka oras ang milabay, mihubas sab ang baha. Ang pagbunok sa ulan, epekto sa Intertropical Convergence Zone kung ITCZ o localized thunderstorms. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.